Ang taong prangka, makaingong kag daghang kontra, kay sabaan kaayo, diretso manulti. Pero kay baw baka, kasagaran sa mga taong prangka, sila ang matinud-anon, unya maayo ang batasan. Kung di pa nimo makaila ang pagkatao ana, makaingon gyud kag murag daghag kaaway, tungod sa iyang baba dire-diretso manulti. Sa ato ang katilingban bitaw, kung sa ato ang tan-aw sa tao, hinayon, hinhin kaayo, buutan og hitsura, hilumon, ato ang paminaw, sila ang buutan, di ba? Unya ang mga prangka nga manulti, diretso, sila ang daghang kaaway. Pero nay ubang tao, buutan lang ang ato ang tan-aw, pero plastic. Maayo mo dala sa ilahang drama, pero matalikod ka, ikaw ang libakon. Kusog kaayo magpakarong ingnon. Unya ang mga taong prangka, ato ang impression dito nila, daghang kaaway, mautog batasan. Ang mga prangkang tao, dapat naapod sila saktong lugar no, sa ilang pagkaprangka manulti, kay dili tanang tao sa iyang palibot, nakasabot sa iya ha. Pero abi nimo, ang taong prangka, dili na sila mahadlok musulti sa ilahang baruganan. Dili pod nila intention nga mangdaot sa ubang tao, kundi gusto lang nila isulti ang tinuod nilang opinyon bisan na ay ubang tao nga contradict, dili ganahan sa iyang opinyon. Pero kaning tawhana, iyahag yung barugan. Yes, barugan niya kung unsa ang sakto. Dili sila taong magpakarong ingnon. Ang prangkang tao, lami ni sila ikauban, lami ni sila ikaamigo. Kaya ba kang ano? Dili ka ibutang sa peligro. Dipinsahan pa ka anang tawana. Dili sila mudaot nimo sa imuhang pagtalikod. Kung na siya makitang problema, diha nimo prangkahon kag sulti sa atubangan. Dili ka dauton sa imuhang likod. Unya kung naa kay mga nahimong achievement, kaning tawana mutabang nimo push para sa imuhang improvement. Dili ka i-down. Mo support pa na siya nimo para mo excel ka. I-appreciate ka. Ang iyahang pag-appreciate nimo, dili plastic. Kudi gikan gyud sa tinuod niyang dughan. Ingani ang taong matinud-anon sa ilahang kaugalingon. Prangka, diretso manulti, dili sila manggamit og umang tao para sa ilahang personal nga kinahanglan. Kay ba baka unsa ang leksyon nga makuha nato ani nga video? Dapat dili ta basta-basta mo judge sa taong atong makahimamat, mga taong diretso manulti, prangka. Kay kung kinsa pa tong diretso prangkang pagkatao, sila ang matinud-anon, walay kaplastikan. So amping, God bless you.